Dakong sunog ni Ulbo karon sa may Sitio Riverside habig sa Barangay Tihiro ning dakbayan sa Subo karon kadlawon. Ang sunog giisa sa third alarm status kining Binaliw landfill. Kagahapon dunay duha ka patayng lawas ang naugkat gikan sa building nga natabunan sa nahunlak nga mga basura. Sa dihang nahugmakan kini sa Binaliw landfill daw sama ni sa payatas no katong basuras payatas may galang nga nahugmak didto mga kagalaan tugpas kabalayan. Kini walay kabalayan apan ang natugpahan ang opisina nila sa private company nga mao mga higalay tag-iya ining maong landfill. Duna mga higalay mga nangaangol og duna pay missing. Ug unya pagka gabii hangtod na tungang gabii hangtod kadlawon duna pa sila mga nakita og ilang nabati nga mga tingog nga nangayog panabang, nanuktok og nagsinggit og panabang. Sa pagkabuntag na pag-adto ni kasaman Jane Gallardo at nagipabot mga higala doon na ba'y magawas ng ambulansya. Wala gyud nakagawas ang ambulansya nga nagdaog survivor. Og sunod na lang nato mahigala nga nahibaw-an ni ana napun-an ang mga patay. Niabot na sa tulo. Sige pa man ang atong search and rescue operation didto sa maong lugar 30 kagahapon sa hapon. Kay atong gipabantayan mahigala dito ni kasaman Jane Gallardo pagkabuntag wa gyud, no? Alas 4:30 kagahapon sa hapon. Laing usa ang nakuha. So duha na, pag alas 6:30, laing usa ang nakuha. Munang tulo na ang ato mahigalang ihap sa mga patay ni ining pagkahugno sa Binaliw landfill. Samtang Vice Presidente Sara Duterte may sorpresa og duaw sa pipila ka mga naangol sa Binaliw landfill nga na-admit karon sa Visayas Medical Center. Nihatag usab kini og tabang ngadto sa pamilya sa mga biktima nga naa sa maong tambalanan. Kagabi ni duaw sab sa Basilica Minore del Santo Niño si Vice President Sara Duterte nga way publicity sa iya mahigala pagbisita sa Subo o sa iyang pagbisita sa Basilica. Straight to the point. Nakita na lang sa mga tao nga dito di ay ni apil og simba mahigala. Si VP Sara simple kayo kaghapon, ga t-shirt lang mga sukitig paminaw dito sa Basilica o ang mga tao dito mga kagilaan ni Alibugjaw pagkakita mahigala ni VP Sara. Pagkahuman mga kagilaan na sa city nga misa dito na nahibaw ang mga tao nga dito di ay mga kagilaan kinini ang dito di ay ang Vice Presidente kanang traditional sinulog dance na. Pero panahon sa misa, panahon sa simba, wa gyud murag wa sila masayod nga naa. Iipon lang sa kinabag-ang duot sa katawhan.